Tin, sa tama checkpoint na gikapoy ko tin. Dito mo pa ako nabantayan ba sira tag checkpoint para man gyapon tay makuha nila oy. Wag pa nadakpan puro kuluro mga tao dire. Paway sa taron tin kay kapoy kay ba no? Sige ra oy pait sa gyapon. Ikaw pagpaway po diha. Gani. Uy, nunsa na pud ka Sarge? Tin? Nunsa ka ba? Na ako nagdungog tin. Saan mo pud mo nadungog? Ina mo si Bayong tabang kay. Ay, mga tabang si wala na oy. Tin, Saan sayo Sarge? tin, saan ni tin? Pagtaron dra ba? Mura gitawag na ako sa akong tadhana tin. Tadhana. Tin, mura na inidog tabang na ako tin. Pagtaron ba? Distansya tin. Pali ako sa bato tin. Asa man ka ni? Bato Sarge. Kailangan na kapagtanggol tong mga babae. Kailangan nila akong tabang. Sa tabang sa bato. Kaya na ko ipagtanggol akong sarili o mga laing tao. Lakuyawan ni mo Sarge uy. So ikaw si Darna. Isa ra di mo di ay. Oo tin, pero ay saba tin ha. Sekretar na tin. Ay saba nila paployog nila kuan, William. Okay. Si Greg. Oh, ay saba sila. Ikaw rin akong gitag-os akong sekreto kay ikaw rin akong masaligan. Yawan ni mo uy. So madto na ko tin, ako i-rescue tong duha ka babae tin. Kay Go. need ko nila tin. Go amping nito ha. Sarge! Paglupad! Asa naman ka? Mag-commute lang ko. Okay. Ay! Manakayan na di ka Sarge! Oh, tin, di ko kalupad karon kay ginupost na baya. Pak. Pak. Ana, kuya sa unahan lang dito na unahan gamay. Ilan yung pangalan mo dito? 30 lang kuya, bi unahan naman sa sagingan. 30, dungagin ng 5. Pak. Namo ko rescue kuya. Gikidnap ba? Ah, nagdali ka. Gitulis. Dagko mo pa nilo ay, barato ay kasulina ron. Grabe, 5 rin. Yung dungag. Pwede na. Okay, kaningil, programa kasulina. Dili lang yan. Wait, ini mo. Wait, Pila kito ya? 30. Pak. 30? Wala may kwata diri kuya oy. Nakamatay ng tawanan ni. Hangyo pa ka, tapos di ka mamiliti. Ay, mahulog lang ako sa sulod sa akong kauban. Makaulat ka? Pak. Nagi-atay, patuga-tuga. Hinang, mahulog na ako kadali. Sige, pagdali. Balik ko na ka. Pagdali. Day, pamasok 30 day, be. Dali na jud kuya. Day. Ano sa nasa day? Gitulis mo din sila sa sulod sa uy. Gitulis? Dua ka babae, no? Ako na i-rescue. Pero parang masang 30 di. Abi pa masahe lang. Nagulat ang driver ba? Ano lang tigay? 30. 30 Sarge. Aya, balik ko lang ka na kuya ha. Paabot lang sa iya ha. Ay, bahala ka diha. Matay ka diha. Sama ni. Hold up, pre! Amit pa rin, hold up. Grabe, kasi na yung makasunod ng mga mayaman ka ba? Mapunig bagba. Wag ka lang, marunong pamarumaan na. Ano lang, nagsunod na. Darna, help! Nana! Ganyan yung mga kaso. Kana! Tabang! Darna, tabangin me! Ina mo si Bayong tabang kay. Ay, mga tabang si wala na oy. Nalagi nakasunod construction worker dari. Idol! Si Idol! Kit lang kinabuhin eh! Idol! Si Idol ka! Kit lang naman kinabuhin eh! Wabay may nagigayag ha! Search ka to search. Kumabay ka to search. Pagsumbagan ng mga tulisan search. Please search. Tabagin yung kayo ni search. Ako'y bahala na. Buga sa kwas laron. Sige search me please. Let's go. Idol! Idol! Idol ka! Kit lang kinabuhin eh ba yan eh! Wabay may nagigayag ha! Boys. Ay, pwede ako palayo ka kasi malagsik ang dugo. Ay, sorry sir! Far distance. Boys, pwede niyo buhian ang babae. Huwag mas sa lagod. Sa kung tinuod mo lalaki, ako bangon ko ninyo. Maragisan yung andar na pre! Sa palagan na eh! Para palagan na to na! Hindi ka may andar na ha! Sa mo bro! Be, kaya ka na ni Darna, be? Kaya kayo na niya, be? Superhero ba yan na siya? Ganyan Sarge! Kaya na niyo mo Sarge! Ganda! Bigyan ko na ni pre. Bigyan na pre! Putik
Oh my pre! Darna, rin balita ako pre! Pre, bukbuk mo pre! Mapakailanman hindi Tara pre! Tara pre! Galas ko! Saan ni pre? Undak pre! Ubuhay pre! Tara pre! Alsa ka pre! Alsa! Ato na yung apoy niyo! Nunsa naman si Sarge? Muna itagam nila! O ba?